Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Di madag relax. Ning akong pag-anhi, sir. Nagpapasamot mahinuog kamos kabalaka nga akong gibati. Sultihi ko niyo, sir. Usamahan. Mutabang mo na ko sa pagpangita sa kong anak o dili. Sultihi ko. Prangkahi ko. Aman siya. Bundak mo sa dakungan. Sultihi ko sa tinuod. So man paiking. Bahin sa mong amiga kasi muna. Oh, nga naman. Nga naman panakit anas mo na. May balik na siya sa ila, ha? Wa pag ilang taon. O naluoy na ko ni Baydam yan. Ay, maudi ay. Nga nangutanan ako si Miss Irish. Nga among advisor. Nga no ko nung uso na kabuan nga absent si Muna. Uya, o sa imong itubag sa iyong maestra. Kuan, paiking. Kanang... Usay kuan, usay kanang. Kining ha? Unsa man siya? Akong gitubag si Miss Irish nga... Nga dunay naibog ni Muna. Usa? Sa ato pa ay. Tinuod ang tabi-tabi sa ubang tang masilingan. Nga nakiktabal og lalaki si Buna. Ha? Aman siya? Papadam yan, kauna. Nakaluto na ko. Ay, Jeep. Nawagtangan ko ganon sa pagkaon tungod sa naitabo ni ate mo na ni mo. Padam yan. May pagmaghikog na lang ko. Oh, Kung dili mo pa uli dinis ato si Mona. iyo sa na ba? Niya pa ba ako, imo anak? Babae si Mona, Jeep. Obi kay babay, gusto na lang magikog pa. Magkampo lang buta nga. Makauna-una nagpauli din ni si ate muna. O iya sa tang una-unaon nga nagkinanglan ta niya pa. Mihila ka, Jeep. Ang nadlok man ko sa imong isulti pa. Nga magikog na lang ka kung di gud mo pauli si ate. Imi, suod kay mong duha ni Muna. Ayaw kong limdi sa tinuod ni tabo sa mong amiga. Dawi, Sida, oy. paiking. Sultihan ti ka ini. Pero ayaw lang nag-isulti kang ni Damian. Usa. Amahan si Damian. Unya, di na ko sa sultihan. Unsam din na, ha? Aman siya. Dawi, nanas na aman siya niya. Pero tinagyan ang pianga pa. Hira. Sulti na ama... Ay, ime. Hira, sulti na. Sige, sulti lang ko ni mo paiking ha. Pero dili ko sure nga maubag yun ni. Libogo ng panungkuli mo, ime. Unsa ba na pa? Gira. Ing-ing ni pa. Sa inging. Inging bertulaso? Tarong, ha? Papa ay. Papa jud ay. Ay nalang kong kumidyahe good pa. Gira. Sulti na, ime. Gira. Pa, katuhuan ni o dili. Naarat ni mo kung mutuo ka ini. Pero mas labing maayo nga mutuo na lang ka aron ta madali. Ay, pagkahinampak, binigkahimtanga, ay. Kay... Pa, pamati. Ha, pamati. Si Mona, naibgan siyag engkanto. Unsa? Papaulian ako, Adonis. Gusto na mo na. Ayaw na paghilak. Gusto na kong muli sa amo. Maluoy ka na ako. Gusto na. Ayaw na paghilak mo na. Oo.
Papauli ko na tika sa inyo. Salamat. Naluoy ko nimo. Kay luya ka na. Kay bisag unsaon, di ka magid mukaon. Kay laki ko. Aron maulian ka si mong kaluya. Ibalik na tika sa inyo muna. Salamat. Daghang salamat, Adonis. Dili ko magkaako sa pagtanaw nimo nga makuol ka. Padamyan, muskwila na ko. Pa, Ngano, Jeff? lumo ka dong. Muskwila na ko pa. Oh, sige, anak. Niya dong, Nya, ang imong baon. ay, salamat pa. Papa Damian, Oh, Oh, kisa to'y misangpit sa kungaan, Jeff. okay ba? Na din isang pitsamungan? Jeff! Tungag di ay, namay isang pitsa kong ansad. Muna magsi. Si ate Muna! Papa Damian! Oh, si Muna! Ha? Ate! Muna! Muna! Nagita nagpalik sila si Mona. Ug sa iyang amahan, ingon man sa iyang igsoon. Nakita sa panagway ni Mona nga nalipay siya. Mao ka na akong gusto, Mona, nga malipayon ka. Di ko gusto nga mag-ul ka. Naangkon ko na siya. Malipayon kayo ko at tong ikayo na nga naangkon ako ang pagkababae nila. Hapit na, Mona. Hapit na kita mamahimong usa ka pamilya. Adonis, Ngano, Amit? Patuon kanila ni ama o nina sa ilang lawat. Kay nga naman. Wag ko may baw. Ayaw ko pangutan na. Sige na, patuon na sila. Muna, anak, abi mo, nasayad ka bang huwag kabutangan sa kung kalipay nga niya ka na? Anak ko, usa ka buwan kapin kang nawa, diin ka man in taon muna. Unsa to, Padamyan? Usa ka buwan kapin nga. Ate mo na. Gool biyaming mayo nga wa ka mauli. Din man di ka. Muna, sultihi kami si Jeff. Ayog ka pala kanak. Dili ko masuko. Sultihi lang mi kung diin ka. Padamyan. Dong Jeff. Dili ko makatuo sa inyong kisulti karon. Usa ka buwan kapin nga nawa ako. Pa, Dong. Usa naman ka adlaw nga nawa ako. Nawa ko mauli. Unsa? Ate, no. Ako lang. Muna, dili usa ka adlaw kang nawa. Gireport ko man ganis ka pulisan ang imong pagkawa. Ito. Gani ginsulto pa ko sa pulis nga nag-interview na ako. Kay akong gipablatter ang imong pagkawa. Muna, usa ka buwan kapin kang nawa ug wa mauli. Diin man ka. Sultihi mi sa tinuod mo na. Ina, ama. Gusto mo ko mong makigsulti nako. Matod pa ni Amit. Adonis, tinuod ba nga doon na kay gidang babay sa mong kwarto nga dili sama ka nato? Oh, ama. Siya si Muna. Muna, Mahal na ko siya, ama. Ina. Pasaylo ako nga nahigugma ko sa usa ka linalang. dugay na kami si ina nimo
nga maminyo ka na. Ama, ang buot nimong ipasabot nga, okay lang nga nakagusto ko og nahigugma kog tagayuta. Ate mo na. Oh, Dong Jeff, ni ama lagi ka. Abi na kung eskwela na ka. Nangit ka niya, papate nga, di lang ko mulaw sa eskwelahan. Absent ko kay, niya naman ka, mingaw ko nimo. Dong, wa ko ninyo komedyahin ni Papa Damian nga o sa kabuan kapin ko nga wa mauli din eh. Wala giti. Wa man ka na mo kumidyahe. Wa na magani ganayo nga mukaon si Papa Damian kay sobrang yang kagol nga wa ka muli. Dong, naglibog ko. Hmm? Kay, usar man ko kaadlaw nga dito sa ilang... Diin man kanila update eh. Dong, nahinumdum ka ba sa akong gisulti ni mo bahin ni Adonis? Oh, wag ko malimot si mong gisultit eh. Nga naman ti mo na. Dito ka silang Adonis. O, Dong Jeff, Unsa? Lo, dako og nindot kaayo ang ilang bahay, Dong. Mura kinig palasyo. Kana kining makita nato sa salida sa TV o pelikula. Ingon ni ana ang ilang bahay ni Adonis. Gani, kwarto pa lang ni Adonis, mura nag-usa ka dakong bahay. lo, indot ako. Di mo na. Dito de ka sabay sa mga engkanto. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!